Sa sinugdanan, gipanalanginan o gibalaan sa Dios ang ikapitong adlaw. Ug sa panahon ni Moises, gisugo niyang iyang katawhan nga tumano ng adlaw nga igpapahulay isip ikaupat sa napulo ka sugo. Unya, hangtod kanus abaangay nato tumano ng adlaw nga igpapahulay. Atong pamatud-an kini pinaagi sa mga pulong ni Jesus nga atong manluluwas og sumbanan sa atong pagtuo. Ang mga tinun-an misikreto pagduol kaniya, unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan. Busa pag-ampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pakagiwon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Kay ang kasakitan ni adtong panahon na labi pang makalilisang kaysa bisan unsa nga nahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon wala na gay mahitabo pa nga sama niini. Miingon sa Jesus nga mag-ampo gayud kita nga ang katapusang dakong kasakitan nga labi pang makalilisang ug wala na gay mahitabo pa nga sama niini dili mahitabo sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Ang rason kay lagmit nga ang bugnaw nga panahon makadugang sa pag-antos sa mga balaan. Unya, nganong gisugo kita ni Jesus sa pag-ampo nga ang katapusang kasakitan dili mahitabo sa adlaw nga igpapahulay. Kini tungod kay ko ang katapusang kasakitan mahitabo sa adlaw nga igpapahulay ang mga balaan dili hingpit nga makasimba sa Dios. Kini nagpailang nga kabubuton sa Dios ang pagtuman sa adlaw nga igpapahulay hangtod sa katapusan sa kalibutan kung mahitabo ang katapusang kasakitan. Karon, daghang mga Kristiyano ang nangatarungan nga dili na ang nga itumano ng adlaw nga igpapahulay sa panahon sa bag-ong kasabutan. Apan, si Jesus klarong miingon, busa pag-ampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pakagiwon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Busa, sayop ang pagpamugos nga dili na kinahanglang tumano ng adlaw nga igpapahulay sa panahon sa bag-ong kasabutan ug supa kini sa mga pagtulunan ni Jesus. Sanglit, sumala sa mga pulong ni Jesus, busa pag-ampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pakagiwon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Kinahanglan natong ilhon nga balaan ang adlaw nga igpapahulay hangtod sa katapusan sa kalibutan.